Aron masiguro nga mahuman sa dili pabuksan ang palarong pambansa karong Hulyo 9, gihatagan og ultimatum ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang tanang kontraktor nga paspasan ang ilang pagtrabaho sa Cebu City Sports Center. Gipakumit ni Garcia ang mga contractors sa gisaad nila nga deadline, labi na ang track oval nga angayang humanon Hunyo 20 ning tuiga. Ang ilang promise nako was that now they are already in the second layer. This afternoon they will start already with the maroon color. They will finish about 4 to 5 days maroon, then 1 week to cure. Then after that magbutang sa kanang bitang linya, kanang pintal linya bitaw. Unsa nga row, unsa. So if you kung imo nang ipon 5 days sa katong maroon nga pellets ba na or whatever, then another 1 week, so that's 12. And then magpintal sila maybe another 3 to 4 days. So 12, maybe in 15 days they will be done from today. Lain-lain hinuon ang ultimatum ni Garcia sa mga kontraktor, sama na lang sa billeting areas sa mga school buildings dinhi sa Dakbayan nga angayang humanon karong Hunyo 22 adlaw nga Sabado. Kini tungod kay posibleng mangabot na ang ubang mga atleta karong Pitsa 28 aron magpansay-pansay. Okay, so lain-lain ang kaning sa napa may mga painting works all around. Akong gihatag nila is 22. So anyway, I have a meeting every week just to monitor all of the contractors. So, well, you ask me overall, I am very satisfied with what I see so far. Gawas sa mga kontraktor nga nagtrabaho sa mga billeting areas, ang local school board kon LSB doon na sa ilahi nga gitrabaho sa mga eskwelahan nga hapit na usab mahuman, butang nga gikalipay sa acting mayor. Giklaro ni Garcia sa kapin usa ka gatos ka milyones ka pesos sa pagkunhod sa budget sa palaro sa kinatibuk ang 400 milyones ka pesos ang gitangtang sa Supplemental Budget 1 kun SB1 para sa palarong pambansa. Mao ang 50 milyones ka pesos sa lead wall, 38 milyones ka pesos sa grandstand extension, samtang sa city-sponsored nga mga side activities, 40 milyones ka pesos. Base sa assessment ni Garcia, anana sa 90% o gamay na lang kaayo ang kulang ug hingpit ng mahuman ang pagtrabaho sa mga kontraktor sa Cebu City Sports Center ug sa mga billeting areas dinhi sa Dakbayan. Samtang gipadadaan na usab og imbitasyon sa syudad sila si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug Vice President Sara Duterte nga mutambong sa opening sa palarong pambansa karong Hulyo 9. Wa pa man tuod makadawat og tubag ang Dakbayan sa duha ka mga dagkong opisyal sa nasod, apan malaumon si Garcia nga mutambong gyud kini sa opening kay dako kini nga event, ilabi na si VP Sara nga maoy sekretary sa edukasyon. Of course, we are preparing, the city is preparing for the eventuality that the President and the Vice President of the Republic of the Philippines will be here for the opening. So, of course, all the protocols, all the security measures, what PSG wants, we are already preparing for that. But you know very well that, the President or the Vice President can just say, di na lang kumuda yun. Simple sa kay na. But we are preparing for their coming. Kini ang balita. Rey Pasaporte, Cebu City News.